Kung na ako pangutana ba, kanang unsa may koneksyon sa panahon na to karon nga gira naman murag padulong na magud sa World War 3. Unsa may buhaton sa mga tao anak kol nga naman na sa Revelation tanan ang nakasulat man tanan. Makuan gyud na siya kol kanang mahitabo gyud na siya. Ug Sa connection sa espirituhanon. unsay koneksyon sa espirituhanon, unsa may mahitabo na to ana. Pag siya moabot nga revelation, mao na ba na siya ang kuan? Oo. Ang mga sign. Kana boy naman na sa balaang kasulatan kung diha nato sa ibase nato sa Bible, di ba? Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tama ka. Nakadungog bagod ka nga naay ikaapat, di ba? Wala. Tanawa karon ang preparasyon sa kalibutanhon, di ba? Mga nuclear na, Tama. puros kalayo na, no? Puros mga bomba nga grabe na. Unya na sa balaang kasulatan nga magduhig siya sa kalayo sa espiritu, di ba? Ito sa sulat ni Pablo. Buda sa mga padapusan sa kalibutan god. Ang kalibutan karon laglagon pinaagi sa kalayo. Walang mobalik siya anak sa tao magduhig pod sa kalayo sa espiritu kay binunyagan naman mo sa tubig, di ba? Tama ka. Binunyagan na mo sa pagkabata na sa iyong pangalan. Pero wala pa nakasabot sa kamatuoran tungod kay bata pa man. Wala man gipasulti ang anak tahora ang ginikanan sa anak, di ba? Bana sa asawa, wala man na. Muna karon nga nibiya na ko sa kalibutanhon. Oh, buhi ko, kung tan-awon ninyo. Nya nag-ingon ko, amahan ihatag na ko nga kung kaugalingon ngadto kanimo nga mubiya na ko sa kalibutanhon. Pagpatay ko ba? Kay haron mudaog na ko ang mga tao nga nagiubit sa espiritu. Tanawa nagaluhod ta sa mga santo, sa luhod ta nagampo ta pero nagtuman magud ta. Di ba wala? Lagi. May tsansa man ta sa una, duha ka siglo. Bisig daw tanta dili gusto siyang patyon. Kunya kanang nang gira sa ikatulong gira sa kalibutan, mao na po na ang preparasyon po na siya kay gamiton man ang sa Ginoo ang garbo. Kay ang Dios Amahan iya man tanang gahom, di ba? Tama ka. Kung alam mag-explain ninyo, bara-ibara ngipon sa ngipon mo tong panahon sa una sa kapanahon na wala pa si Kristo, wala niya giabunuhan kay wala man siya nag-antos mo itong nadaog sa dito na sa langit niya, nadaog siya nga yapang abunuhan sa isa ka tuig, di ba? Isa ka tuig sa kalibo ka tuig niya sa Old Testament, isa ka kalibo po gyapon sa Dios Amahan niya sa 3 na karon mo na karon ang ikatulong siglo niya tanawa karon ang preparasyon. Mabuhi ka ang mga tao nga sa kalibutan kumubutan ng mga nuclear. Tuba ko ninyo. Dili na gud kay kalayo man na sa matunaw man. Tanaw ko sa Hiroshima, di ba no? Di ba 15 tons lang to, no? Nya di asa kani karon murag pili pa masudlan Sila ka-recover. pagka-recover nya karon pila na gatusan man na ka tonelada nya daghan kayo. Pila kalibo na matag nasod nga dagko. Nga naman kay gisudlan man sa yawa karon ang garbo. Kung nito man lang ang tao sa giingon sa Ginoo nga kanang pagpaubos ug pagpasaylo kay ang unang sala ang kadakong sala mga manggarbo kakog akog di ba tanawa mga nasod akog no. Tama ka. Teritoryo mag-ilog na sila sa mga nasod batok nasod, di ba? Tama. Gingarian batok gingarian na sa balaang kasulatan nya nagtipon sila, nagbuhat sila og mga armas nga maggunob sa kalibutan sa lugar. Para kadang Hamas ilang kwaon kuno, walaon sa mapa, muon sa mana. Karbono. Karbogad. Muna nga ang daotan dili makig-away, ang espiritu puy-an ang atong garbo, ang kakog. Ang tao may nakig-away. Tama, mali. Tama. Mura kung ingon ka nag-ampo ka sa Dios, magpili ka kinsay mga amahan. Good ba ug bad? Kung gusto ka dito sa sige kag silutan dito sa kalayo, o silutan ka dito sa man, mo na siya ang preso hangtod sa kangturan. So kung mag-ampo dahil nga bad kinaiya o binuhatan, ang dautan ato ang giampuan. Di ba naanas pala ang kasulatan nga kabalo na ka kinsay mga amahan. Tama. Kasi gidala nimo ang panagway ni Kristo ni Maria nga mga gibalaan usa na patay man na siya. O puti pasabot buhion nimo. Kung nag-ampo ka gani nga nag-ampo ka diya, kinalang buhi sa imong kasing-kasing. Di ba ningon sa kaisa lang siya na tao?
Tama. Kaysa na siya nabanhaw. Tama po. Kaysa na po siya namatay. Nga naaman as bala ang kasulatan gisigutan map kadira bang mga tawhana po magbuhat-buhat po di sa mga activities kada adlaw no, kada lain-laing adlaw no. No, ang lain-laing mga adlaw tuig-tuig nga mga celebration. Bulan-bulan nga celebration na ano bala ang kasulatan. Special nga mga kuan. Oh, kay parang manulis ni sa pundok. Nga maingon din sila nga naan nila ang Ginoo. Panid-an ninyo ang iyang binuhatan si ba siyang sinultian. Di ba naanis bala ang kasulatan? Na Tama. Nga gamiton ba? Padios-dios po din, pahilom-hilom po din sila, di ba? Mangitag tukbonon. Mga karon nga kung nagatuman kita, nagatuo kita sa Ginoo, wala unta nang garbo. Tama gid. Dili po kakahukom na nila kay kuan magyud. Laglagon magyud ang kalibutan, laglagon man ang mga laglagonon. Nya kung wala po to silang mga espiritu kanang mga tawo nga gunitan sa espiritu, dili po mapili kinsa gyud ang mapaubsanon. Tama. Mala tong bulan tong gidog-daog, mapaubsanon. Nga kung sudlay ang garbo, di ba dali ra ka mamatay. Dali lang gid. Mo nang 3 lagi tataman kay ngano man napakani kaupat kung Mabuto ang nuklear. mo na sign niya kul kanang kuan karon nga World War 3 kanang nahitabo karon may sign na katulo, walay Trinity. Unang gubat, mga itong Diyos Amahan, di ba? Itong sa una, tinigbasay. Pagkuman sa time ni Papa Jesus, itong ilog-ilog na siya teritoryo, no? Tanawang Israel, di ba? Si Kristo wala ito, ipatay, ganit siya. Napatay siya, no? Napildi siya. Napildi si Kristo, kaya nagpakamatay siya, pero nakari siya. Muna proteksyonan niyang Israel. Niya karon. Kaya gipatay man yapon siya sa mga tao. Mubalik man sa dili espada. Kanang Israel, nanas ba lang kasulatan kung igmat sila anak. Nya magtukod sila bagong espirituhanong kusog, dili mga dili Israelitas. Tama. Balhinon niya ang laing Israel. Kaya kung maingon ka nga naa pa si Kristo dito, wala pilagod ang nagatuo dito. Di ba ang Hodyo kol, mga Hodyo kay mao na kaniadto mao na nagpapatay kay Papa Jesus, mga paring Hodyo. Pero karon nga panahon nagatuo ba na sila ni Jesus? Ipatay man gani si Kristo. Pisa ka ng mga nag-ampo diri yung Kristiyano, nagatuo na ni Kristo? Wala. Tanaw agad. Kamo daw, nagatuo na ni Kristo. Wala. Nga sige magkagampo matuman ang pagbot niya, libakira ka. Ay ko gamitang may imong mga langdon, ay ka lingkod sa lingkuran pinasilunggan. Ay ka mo pagbuhat og laing mga libro, di ba? Naglangay-langay lang na. So kumbaga kanang Kristiyanos to siya pero kumbaga ang nasunod to ang mga kinaya sa mga Hodyo sa kaniadto. Ano Kristiyanos, usad Kristiyanos sa ato pa nagpakamatay si Kristo, pinagi siyang atong mga sala. Unsa man ang cross? Tunglo. Sa ato pa tungod ni Kristo ni samot ang atong pagkamakasasala. Wala na sa Biblia nagkadaghan na hinuon kamo ni samot inyong pagkamakasasala. Wala na. Nagin na sa balang. Mamo to katong sa 70 to, mo to dis katong 70 ka pare no. Nagipatay no katong sa mga sa hari. Sa hari kay katong nasakpan man sila tungod ni Daniel no. Tungod ni Daniel nga daghan man din og milagro man sila. Nya karon unsa man karon gibuhat pod. Ako sakit yun kay ni. Ikaw sa tong buotan. Nga akong gipangita karon katong sama ni Josue. Mutabang sa ang sanga. Nakabalon man sila. Kabalon na sila eh. Nga dili gustong mo tan-aw. Nakadungog na po sa. Ang dili gustong mamati. Kay naman sila agalon. Kalibutan hon nga agalon. Dili Diyos nun kay si Kristo, dili man mahimong pangulong, dili man mahimong pari dili sa kalibutan. Ako god, pasanginlan ko ako nagpapare-pare. Wala namunyag ba ko. Nagkasal ba ko. Nagluhig raman ko sa espiritu. Tama ka. Ambot ibasabot sa espiritu kining naas bala ang kasulatan. Mara ka na akong gisulti ninyo na. Wala na ilaing ikaapat. Wala. Kay kung bubuto na, mga karon gipugnan sa nagpugong, di ba naas bala ang kasulatan? Ako apo ng mga bala ang pulong po, gipugnan po sa nagpugong, gipugnan po sa mga tao. Kay kung magkasabot ang mga tao sa kuha, nya katong nagpadis Dios. Unsa man to? Nga mo na ito yung pagira na sa kalibutan mga bangon na ang mga patay. Ano man, dalo man sila. No. Pero dili nga patay mo bangon katong patay nga mismo nga nana sa ulob nga dili.
wala mo gud na ako anbay, ako ang isusultin man sa espiritu bisag basahan na nila ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kagalingong lawas, di ba? Sa buhay pa mubangon pagka Tawhanon na ang pagkan ay. Puros mga sumbingay na ni Kristo. tama. Mula kao siya, puros yan sumbingay kay ang mangita makakaplag. Tama Ang manuktok pagablihan. Pero kung ikaw gyud nga may kaalam ka, ang may kaalam makasabot ninig, di ba no? Nanay ito no? Ang tao maalamon, busa gamitan yung kaalam aron masabtan ninyo ning panahon, di ba? tama gid. Nanas ba lang kasulatan? Kaya ang kaalam kay gikan sa taguangkan, di wala ka naguna nangigikan sa imong una-una o imong kaalam, imong kahibalo. Kay gituis naman karon ang mga tao tungod sa kahibalo, philosophy ba? Theology. Marto ingon nga ko science. Magpalabaw ba? Tungod sa una-una sa garbo sa tao, mutupong sila sa Ginoo. Now is God, creator. Ito. Naadi ang pitik sa espiritu. Kinsa bagod ang mga science kung makabuhat og tao? Makabuhat siya sa tao. Kung gikan pud sa mga butang. Facts ba? Gikan lang. Pero dili siya makabuhat og kinabuhi. Makabuhat og kinabuhi, pinagis masin. Na teknolohiya mura ra pud kanang artificial. Mura nga artificial intelligence gisulti na sa kuhay pero lawa magud kayong dili pa nako. Dili pa nako mapasabot ninyo kay lawom kayo. Depende lang sa taman ang inyong pangutana. Tama gid. So kani panagbangay ko sa pinangira gud sa Hamas o sa versus sa Israel. Di ba nakaway man na sila tungod sa relihiyon? Nya, halimbawa mag World War 3 na niya. So may mahitabo sa kalibutan sa mga tao nga atong ngayong relihiyon nga gitukod wala nang ganin nagkasinabot. Nya usaw na lang mahitabo sa mga tao kung hitabo na kung mga matay man unya nya. Maghukman magidta na. Wala na tribulation. Wala na last. Tanawa gud karon ang simbahan po nato maingon nga nagbitbit sila nagbala ang kasulatan nga nintuo sila ni Kristo. Di ba si Kristo kinsa nagpaubos kaninyo kinsang walay sala di pasaylo. Yang tanawa karon nakapasaylohan magud nagdebate-debate. Wala. Di ba ayaw paghukom kay ikaw paghukom wala pagud sila naghukom. Mananay. Ayaw wala na naghukom sila ga. Mura ay nang magdebate-debate kung dili maminaw ani may maminaw duhag tulo pasidan-an lang parang kung mamatay siya dili sila magmahay nato. Mana sige magugsulti nila, sige kugsulti tinuod jud na. Testing gud mo kamatay, nya anhi mo nako. Kaya mga tao magud nga kalibutanhon, dili gid makatugkad yan wala di ba sulat ni Juan sa 14 no. Ang gisaad sa espiritu. Kung kalibutanhon lang ni ani labi na kung busog kaysa sa kalibutanhon nang ginahalad-halaran siya, mura gidindaig siya, dili man sila gusto maminaw ani kinaan man siya sa taas. Mga to yung ang dato kag pinasilunggan nagikalisod na kay ka magpaubos. Tama? Tama. Mas maayo pagod ang kamilyo, mas maayo pag kamilyo makasulod sa lungag dagong kaysa mga dato para karon halang doon mao naman na. Tama gid. Lisod kay ning nagpataas nga naakas taas sige paubos. Tama na. Tama. Wala karon hitabo sa kuan tanawa ko no. Kinsa ba ko no kana si Putin kanang mga nasod nga mga dato kanang naa sa power karon. Kinsa ba kay magpaubos ana? Na ikaw ko no ni Putin, ikaw ni Biden, ikaw ko no ni Zelensky, ikaw ko no ni kuan. Tama gid. So mo na gamiton sa Garbo. Sa amahan ng garbo sa tao. Garbo. Garbo sa Bara ibara siya ngipon sa ngipon mata sa mata. Kung sa imong ipugas mo pod ang imong anihon. Nalas balang kasulatan sa Ecclesiastes, di ba? tama gid. Pero tungod kay Kristo gugma. Nya tungod sa iyang gugma, tanawa karon nakasala ta kay ngano man ginakaon naman nato ang tanan makaon. Gidaphan ni Kristo ba ang atong mga sala pinagisakos kay tunglo na ni taga-atag sa isa ni amahan kaysa una laglagon naman unta ta kalutan niya ba tong hardinero gud di ba? Tama gid. Sa pa inyong pangutana isaptan na ninyo Aman anak og Espiritu Santo nya tanaw pang Pilipinas o Luzon, Visayas, Mindanao kinsa kaniadto og karon og siya pod ang moanhi. Ipadala niya samtang na ako dito sa langit, di ba? Nahiro sa siya ang alpag umiga to nasa dito. Mo reflect sa masabitoon, kabuntagon. Mo reflect sa makaniya. Di ba naanas wala ang kasulatan na tanaw niyo? Paniti lang ninyo ang nagwali-wali. Kato gani nagwali nga sa taas dili na. Ayaw mo tuan na. Kay pinasunungkan naman na sa din mugamit siya kung kinsa sa kaniadto. Ang katong pong mga sumusunod po katong naapot sa ubos dili na sa taas. Gipatay man gani siya kaniadto, di ba? Sa kisa di puli ni Pedro. Si Pedro sa una na ay mga palasyo. Isa rin puli niya. Di ba? Dili pa mahimong Inglesa lang ng aman-aman eh. Nagpaman-aman po din sila, di ba? Damos ba lang kasulatan?
Mani ka rin magsulti gani ko anis. Hait yun ka ini labi na kung nakakita ka, nya buta ka, nagpabuta-buta ka. Maulaw sila, mahulga. Nya wala man po sila mahulga nako kay ni unsa man ko di sala nako. Nga miingon magani ko tuman bus namunuan ha. Duoy kay namunuan karon. Kuna siya daw tabi na tuman. Ang problema lang ang nagwali. Kay sa inyo ko di ba? Di ba? Natusulat sa Malakias no? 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 Kamo ang ako ang gitahasan gisugo no diha sa inyo ang magpakisayod ang mga tao bahin sa kong kabubuton. Magid. Ako ay pangalan apan kamo mga pare mibiya sa kamatuoran. Gitudlod yung bakak og di ba no? May pinalapi kami sa pagtudong nagtukmod kanino sa kalaglagan. Nanos pala ang kasalatan Malakias. Nga kumingon sila sakit man ni para sa ilaha. Pero common name. Di ba? Dili individual. Ngano grupo ba dito magadto dito? Mo na ipagkatawag katauhan pare sa imong anak ug aman dili man ta grupo mag-adto dito kay wala may anak nga makaluwas sa ihang ginikanan ug ginikanan sa anak o bana sa asawa o asawa sa bana tama Mao yun. mo na nagtudlo ako nagwali lang ko anak pare sa inyo hari kita tulotan din nga naa dinhi sure ba ko di man ko kaluwas nimo dito lang mo kaon ka tingon naguna na ka dito kaon lang kamo ani safety na mo dili oy na ba di mo surrender sa inyong mag-ampo sa mo surrender sa Ginoo nga lain na imong gisurenderan. Wa man sila kasabot unsay pag-ampo, surrender man na. Surrender sa Dios. Buhat yun. Oy, surrender na. Dili ampo nga memories usa. Na ba di ampo na ba di surrender nga. Na ba di ampo nga dili ka mutuman sa imong ampuan kay kinsa yung gisurrenderan. Katong pastor o katong pare. Ang problema lang amana mo na sa pagdaygon imong ngalan umabot ka na mo imong riyan matuman imong pagbuot dinhi sa yuta minsan nag-surrender ka di ka surrender. Unsa may ilang pagbuot? Ilhaking pagbuot. O ilang pulpito? Oh. Referensya ta? Di sila ang Dios. Opo, imong gisurrenderan mao po na imong giampuan gatubang. Isurrender nimo sa Dios unsa may ang pagbuot? Pagpaubos ayaw ko gamitang mahimo kamong halangdon. Ayaw pamalikas, ayaw paghubog, ayaw paghubog-hubog. Tama na mas balang kasalatan. Mo na si Kristo pakita daw ko sa inyong pagtuong walay buhat. Tama. Buhat. O dili maluwas ang tao sa seremonyas pag hinulsol gawas sa espiritu. Dili maluwas pud sa bunyag. Sa bunyag o sa pulong kung may buhat, tama no? Ang bunyag o seremonyas gawas sa espiritu. Dili man kuan sa mo naman na. Ay ano man hinuno gibunyagan ka, luwas ka dili. Tama? Tama gyud. Ug wala kay buhat, di mo makita ang buhat kung walay. Sayang pulong. Sige kag gugma, sige ka ay kung lingkod ay kung gamitan mo kumong lang doon. Natanawa karon kinsa inyong giampuan. Mo to ilang pagbuot kinaaman sila balaod. Tama. Nagdili mo sulod madumingo magsimba. Nya karon ang nagsulod sa dimo himayaon kanimo Kristo. Naminaw ka nya kinsa nagwali dito nagbot-bot pud sila naglag istorya no. Antay niyo mini ang propeta bobot-bot yung istorya. Katong Biblia. Imo ra man tong gigamit tanaw karon nagbitbit ang Biblia wala kay kisar kasabot na sa sulod sa Biblia. Nya nagwali dito magbot-bot og istorya di mo to ang inyong Dios. Bakit to? Na sa may pagbot sa Ginoo, sa duha lagud kapulog yang ibot no napulo, di ba? Murag paspas na kayo, no? Kung istorya, no? Paspas magod yung gihatag. Kaya nagpapas na sa oras. Parehana yung iba to. Higugmaa ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing o hunahuna. Tama na? Tama. Nya. Panang sugo. O kadoki siya. Unya, higugmaa ang imong sigayon sama sa imong kaugalingon. Mo nang na nag-away gani na diha. Nya naghukmanay man na sila. Nya naingon man ang Ginoo. Higugmaa ang imong kaaway. So, ana ni nakasala nimo, ikaw mo pasaylo. Unya dili mo ka makapasaylo labi nag Ay karbo. ug wala kay sala. Murang muribenta maka ikaw hino nakasala mo ingon nga nakakita ka busa sad-an ka. Di yung Ginoo nga nakasala man ka to siya. Pero sobra na kay dili nakakita ka, di ba higugma siya, diha ka makita ang higugma sa imong kaaway. Tama gyud. Amo na to espirituhanong pagkabuta. Buta ka sa espirituhanon ba? Murang musuko ka. Buta ba di kami? Busa sad-an ka. Mo nang musuko na kung pare og pastor ani, moingon gina sa musuko ani ni individual wa mo ko ni mention. Kawas nang nagdebate de pambug-hambog na sa Darwin og silang ubot kay klaro man nang naa dito tanawa na man sa balang kasulatan. Nagpataas mo na. Tama gyud. Muminsan man pud siya, muminsan man pud siya kanang mga nagpadis-dios kuno kanang albularyo, muminsan man pud sila, muminsan pud ko. Tama. Kay nisuko ang espiritu, ako naging ipungan boy. Mo na nagpakamatay na ako. Ano man, dili man ko gusto mga laglag ng mga tawhana.
Kini kig-away man sila sa Dios. Ingon gud siya nga ayon na kamog debate, naglangay-langay niya kana. Diha kamo maghilak o magdangongay sa gaan sa simbahan harong malos ninyo tanawa nagbuat-buat man ni balaod, tipas mo sa lain dalan, di ba? Nga naara ba dito bantayan niyo kini mga meaning magtutulo, di ba? No, mga propeta no, magsuroy-suroy sa kadalanan no, magsaba-saba no. Susunod sa kabalayan, magampo. Na sa Biblia ay nakakita na sila ay. Niya ako may suguon sa espiritu para mabuhi pag-usap ang pulong. Kay mubalik siya sinaploy sa panganod karon. Niya mao na gitagaan man taga-tsansa. Ikatulo na pud karon. Tulo espiritu. Mo nang gira-gira na pud tulo ka kuan gira na pud karon. Unya nakaila na to dire, maingna sila. Ingna sila dali ngari. Muduol man na dili man ta magsaba-saba sa kadalanan, dili man ta makagdebate. Tama gyud. Naman sa Biblia. Ang nakasabot ani mo nga gipost pud nato di sa balangkas dabi tan ingon namo na ba ko YouTube ang Ginoo. Dili ba ko Ginoo. Gisugo ra man ko sa espiritu. Sila gisugo raman sila silang garbo. Gisugo sila silang garbo sa dautan nga binuhatan bright man pud kay sila. Gisugo sila gigamit na si Kristo. Ako gisugo ko mo nga magtambal gani ko naghilak ko kung naay masakiton. Kung sa doktor to malipay kung naay masakiton. Kaya naman wala man ko na after urban wala ni kwarta gani gikan sa tambalanan. Nagtinga-tinga na dadon gani dre. Say kita pa kay magtabang dili ba? May man to dito doktor kay kwarta man. Pero pod karon nagsimba po na din eh. Ang uban malipay po kung daghan. Ako goal po kay ko. Labi na ko itong magpakarong ingnon lang. Nga naman mabugatan ko, mabalik na po ko pag-explain. Kung dito sa simbahan, okay naman. Magbot-bot ka, basig wala ka na sudlan dito. Basta mayroong kakao na mo na, nakasimba na mo, daog na mo. Di ba? Tama. Palakpakan din na to ang Ginoo. Diri. Limpyon jud ka, kinala makasabot jud ka. Kisigi kag ampo ama namo, matuman ang pagbot din sa tabi sa langit. Wala makakabalo sa pagbot. Nga nagsayin pag isulod sa una ipagawa sa baba ug ikadasing-kasing wala man ka lalimot man ka sa ebanghelyo. Nga wala ka nakasala. Pagkatana daw nang nagsimba. Pila ka ebanghelyo ang kani akong mga gisulti kung sa dugay natigulang na siya og natigulang na sa simba-simba nabasa man ni sa balaang kasulatan. Nakasabot din siya pero pangutana sa mga Katoliko wala kay kasabot ani. Para ganiya nangutana ko ganiha nga kalag-kalag karon no. Sa kalag sa buhi. Yes. Kisa may mukaon karon sa Agiloto, di ba ang buhi? Kaya nabuhat og sala, Sama na patay. nabuhat ka og mga selebrasyon ug nangawarta na pug ka. Nga sige ka paglibak, gigamit nimo ang Ginoo. Na patay. So kini day kalag-kalag dili ni kabubuton sa Dios. Kabubuton na sa tao. Naa na sa Biblia ay magbuhat-buhatag mga wala man na sa Biblia. Bisa kaning Pasko wala na. Pero tungkol sa atong mga pagtuna, sige, kaya diha man ta magtapok, diha man ta maghandom sa atong mga minatay. Dili ang gikinahanglan sa minatay, ang kinahanglan kaluwasan. Tama. Material man na nga butang. Na Nausay may tabo itong mga tao nga giampuan na to. Nga patay na nga wala po nagbalaan katong nagampo. Nato kag madala na to pag-ampo nga iniingon mga Ginoo, oh. Dili nako madungog ang inyong pag-ampo kung aduna ka mo'y dutay nga sala. Madungog ka to pag-ampo. Manang buhi pata, mo patay na ta sa atong mga sala. Tama gyud. Tama na, ang nagbuhat og sala sa mas na patay sa kanila. Sa to pa, magwali ka ako, nagwali gid ko ani. Ayaw magduol na ako, diri. Nga nagtinga-tinga na mo, ay duol mo diri nga patay na mo. Ayaw. Mo nang duolon ko di sa mga kalag. Uy, karon pa ka. Kaya suguon ko si mga anak, nagdumot siya dito. Dili ko. Di ba ko Ginoo? Matubang naman ka. Tama gyud. Di wala man ka naminaw na ako sa una. Wala karon. Ayaw mag-ingon nga makaluwas ko. Kanang nag-ingon na kaluwas dito, kao mo dito. Sila ra boy nagbot-bot og pan, sila nagblisag, bahala na na. Pag-abot sa panahon, laglagon ang mga laglagonon. So mas mayo ang buhaton sa sa mga tao kanang sa wala pa lang sakit. Maminaw. Kasi papaminaw na sa Mo ni ang gusto makita makakaplag. Tama gyud. Ang ganang naay makakaalam ni nakasabot ani. Tama. Pero na ilaman ang gunita ng garbo, ayaw mo anak kay nagpa-Dios na ayaw mo anak. Mo nang mo reflect ako sama sa padagoy ni sa Ginoo. Ako ba din nagbuota na? Bubos na ako mga kawat. Ako ba din nagbuota na? Ang uban matumba kay maulaw siya kay hayagit akong nang. Ako ba din nagbuota na? Ang Diyos. Siya ang tinuod ng Pangulong Pari. Tama. Kay anino raman na din Unya ang gibuhat ra bas anino na magmamilagro po na. Hadokon ba? Mo na kung naay rebulto di ba na amtay rebulto diya. Kinulit na sa tao. Kinulit na sa tao nga nagluhod ka ni Papa Jesus dito di bakira ka. Sip-sip man na sa galon dito ka sa rebulto di man ani mo madungog. Mo ni sa ko gibuhi na ko diri kay pinaagi sa akong pagpakabantay sa tawhanon. Na, di ba? Nag-ingon ng utana ka na ko. Kol, nganong dili ka mubuto? Dili, boy. Patay na ko. Nga din buhi.
O, tanaw ako mga negosyo. Tanaw ko tanan. Gawali ko. May katungod kang musulti kay nakita sa imong binuhatan nga nibiya na ka sa kalibutanhon. Tama. Walay katungod ka nga magwali sa balaang kasulatan o gamiton. Tawhanon na pa to. Okay na to. Tawhanon na ka. Ako gamiton mo ko sa espiritu. May katungod siyang mo gamit na ako kay nagpakamatay ako sa kailibgon. Patay na ka ba? So ang gamiton gid sa espiritu kanang nagputli na sa Mga ganin ingon ko ni Papa Jesus. Kuhaan na lang ko bi. Kasi karon-karon dahil diha na lang ko ni mo. Ayaw anak. Kay magpaabot ka sa akong pagbalik. Kung kinsa ako kanadto, mausab ako sa akong pagbalik. Kay moabot na, di ba? Moabot na ang mga tao magyagay-yaga kaniyo. Mao naman ron. Tubulo sa trabaho. Gamay na lang kulang. Gamay lang kulang ang kanang carbon na lang isa ka pindot anang nuclear. O solar flare, di ba? Sa adlaw. tama. Nga linog. Naman nas balaan kasulatan. Ang problema man ko din nagsalig lang kay ka sa dagwali. Nya sige ka katag-hatag igno naka luwas na mo makahatag mo ni. Na, ang problema ana anak saad. Tama gid. Oh, dato siya karon hayahay karon siya. Pinasulunggan na ba ka? Na, gol karon. no. Ako man ning isulti kay parang dili sila magmahay. Sige kay ko kagit. Trising ko magkamatay anhi ako ninyo mahadlok pod. O kaha, ampo pag ampo mo mapatay ko kay mana ko ninyo. Mahadlok pod. Tinuod man di akong gisulti. Tungod lang gani sa naglibak na ko kung kaliwat ang mga tao nagpalayo na ko sige buhat-buhat istorya dili maayo din nagpakamatay na lang gani ko kay kabalo ko mulaglag yun ang Dios. Wala man ko nikibuhat di mo po sila maanhi. Niingon ko siya sa kuha pasagday anak ako'y mahibalo kaniya. Ayaw man ako na lang ko ako na lang kabunuhan ni. Ang iyon ako bi ako na lang bi ako ipalanog ni sa cellphone ako na dili man sila matuon dili man minaw nako. Ayun na lang amahan ayun lang na amahanan. Di ba? Mutong sige ko hangyo kung naay magsakit dinhi. Na gool ko kung naay magsakit dala no, konduktor, lipay, kwarta. Pay gid doktor. Kung naapoy magsimba dre, kung daghan, lipay po kayo na sa daghan, kay daghan po makuha. Ako rin gool. Kaya kung magsimba lang gani na ako dre, para ito nisulod lang na ako dre. Abi niya tawhanon ko, niya so, simba na po sa pikas, giti ay taay ko. Na, niya dre, na-reflect, nakita niya ang panagway ni Papa John. Siya yun, hiingong yun sa batuon niya, wala. Dili ni isulti. Gamanan ba di ako boy? Andiyan siya nangatag sa mga gahom. Sila, gamanan talawon, gamanan sila sa kalibutan. Kay kada istorya na tubanan lang nila pero ako wala ako gaham sa kalimutan tanaw agad. Ano ba sa bay dahilan na ako nga makakita man sila sa mga nga may reflect ni Jesus. Nya, di pa gyapon sila moto dito magyapon sila sa mga pare o sa pastor ko. Si Kristo sa nagituhan. Wala. Kaya kung mutuwa po sila sa kuha din niya. Dili man mutuwa sila sa kuha kay bisag duol ko di mas na mga utana. Dili man gud sila mobiya sa ilang tawhanon nga sala. Sala. Kaya sa unya ko ana salas na ko ana. Mo nang pag-uyog-uyog na nakabalo na sa managa na dire. Yun ko karon pa mo. Yang problema kung si Papa Jesus na maulaw naman sila. Mo na sa una sa sugod nga pagkuan ako na murag dili pa kay ko hait no. Tama. Wala na hait ka sa lutian no. Primerong vlog na to murag dili pa maghilak ko no. Dili mo ko maghilak kay ingon man si Papa Jesus kada gabi minsan anak dahil dili na ako gusto nimo, dili ka init. Dili po ka bugnaw. Karon-karon dayon mana ko hait na kay kag mang salutan sa di mo ni hait akong salutian. Siya naman ang nagpull na ko ron. Sukot magani ko kwaon dayon ko anak niya. Ya kana nagawali na sugot ana. Unlock sa matayon. Ang alang dili ko musugot kay wala namang ko kalipay sa kalibutan kay makita man ako kung mamatay mo animan tapos magpaampo. Nya kung buhi abtik na gani sus murag katawa-katawa ang grabe. Kay makita naman ako kay patay naman ko sa kumaga ba kung kalagnon ba pero buhi ko. Makita na ko to ang mga espiritong patay. Dili sa mata, dili sa dalunggan kay tawhanon na. Sa kasing-kasing ma-feel na ko ang ilang ginagibati. Bisag mga English ang tao kasabot na ko. Dili naman tong sa baba nimo nga mga languages. Dili man kasabot sila kung kalibatanon pero espiritanon makatugkan nini. Isa sa espiritu. Basahon nila ang magtatabang usa ka tawo tinawag himong kauban nga biyan, di ba? Sa ubos magtatabang. To mga ikag-bende, to mga ikag-pare nga po, to mga ikag-cross kanang cross na ay. Boy, kung biyaan na ta ni Kristo sa gahom niya sayang kuan dili sa gustong taon ng patsyon mawala na ng gahom yang gibalaan sa inyong paggamit sa kung gibalaan mawala na na. Daga mga poses kay di naman nagkaayo ang mga kuan. Wala ba din nagposes na nang nag-away ron? Mas maayo pag itong poses kay mo pang magapos ni-reacto. Wala ba din na nagposes na kanada yung nag-away? Wala ba din na nagposes? Poses ka po. Wala ba din nagposes na nagdebate-debate? Kung wala na sila nagtuman na sa Ginoo ni ingon ko Ginoo ngayon na mo pagdebate-debate langay-langay lang na nagpataas mo. Wala na nagposes. Poses. Mas kuyaw na hilom. Hilom nga poses.
Do man kamatang. Ilo. Tama gid. Mas maayo pa ganitong muriak. Kaya ano, makabantay man ka. Gulit, ikapantay. Mo po mahilantan ka. Di ba mahilantan ka kung mapit na orsa init kay ka. Di ko mo muriak lagi ka murag na gani na imong lawas sa ato hapit na kanaluwa, hapit na kanaywan na. Mas lisod pa to. Tama? Hilom ba? So daghan day kaya nga pangkaron mga tao nga nailad sa lahang pan. Nabalaan naman sa yawa ang mga kinaiya sa tao. Sulat ni Oseas Theology sa to balabalaan na nila unsay mga kinaiya sa tao. Unya nabalaan na pod niya unsaon pamaagi nga limbungan nga pinaagi philosophy. Giusab na pod niya ang balaang kasulatan ug magbuhat na pod sila dalan aron maliko ang tao. Nagamiton to yang gi balaan. Ya, pero daghan naman ang kabalo ata anak ko nga sayop gid tong kabagan pagtunog theology. Anong dito pa man gid mga tao magtuo gid sila. Mas daghan kay ayahay man dito. Dili badlongon. Di ba badlungon, daigdaigon man na sa kay kwarta man dito. Nya ikaw po makasulod dito, hayay po ka, kasi sakay po ka, okay po, didaig po ka. Dami ba ka di ingnon kag honorable? Lagi ba ka aminan ka? Lisod kayo, mo na ingon pasana imong kaugalingong cross. Kani ko, cross gikenda ko na. Ay, magabiin gani ko usay maghilak pa ko anang kanang naay masakit to, maghilak man gani ko, usay magdigwa ko pero karon ko isog na kubay, kag moingon sa dili ko init. Pwede ko nimo tambal eh. Di ko mo to eh. Wa mo kay nagtuon ako. Usa mo kuno makuha na ako niya. Pwede na po na ako di pasulod. Ay mo kanhi di, ay mo simba di, ay pagpaduhi ko eh. Manhira pod mo din nya para buhat ta sala. Maulaw biya po ko sa Ginoo Amahan, mao na kini sila nagatuo kanimo ako ni sultian. Ang ginikanan ay pasok ang anak kana tahorang bana. Tahora ang imong ginikanan bana higugmay mong asawa-asawa. Pero nya pagtariko dito, nag-away sila. Di ka ko maulaw sa Ginoo. Gihikap na ko yung kasing-kasing. Ay na papag-usama. Wala ka to sila maka. Tama. Kung nag-interest ko nga kwarta, malipay ko. Yung mga may sundon sa kadaghanan, ang kalibutan hon. Wala pa na sa Biblia. Ang sundon sa kadaghanan, ang kalibutan hong mga butang. Di, kung nautan ka, dito lang ka maghatag atong nagsaad, magkakaon ka na. Tama na? Tama. Kung libakira ka, nagbingkil yung asawa, simba na lang ka dito. Kung saan mo lang simba. Simba gani, sundon, tahuron, na nakasabot sila kung sa simba. Kung baga tahoron si Kristo. Kung saya. Oo, simba. Di ba? Ginasimba, ginaludan ba? Ano? Ginasimba gani. Imo ganing uyab di ba? Balak-balak pa mangani na. Sundon ba? Tama gid. Nga magpaubos kaniya. Na, ang sige buhat. Nagsimba ka sa Ginoo dito kaysa imong simbahan nga balaod na to kay labi nang magpakasal ka para makita ka, makasal ka. Katong nagwali ang gisimba ato. Kamo, sauna. Nababoy na balaan dito sa iyang sa binasa sa balaang kasulatan. Wala gid. Ikaw boy, perfect mo gyud ka sa una kada Okay. Domingo mo gyud ka. Oh, ina Pero mo. liso kay ka. Okay. Sultihan ako sa balaang kasulatan sige himayaon kanimo Kristo. Okay, kasabutan na ko. Padyo gani ko kasabutan ng mga pulunga. Kanang amahan namo. Wala, memorize lang. Mura Kaya unsa may mga iyang sugo. Na, ang problema, di ba? Wala po ko kabalo. Sa to paniadto nagkatong simba nimo to ang nagbuhat-buhat og istorya dito na makaluwas ang hustiyas. Tama. Kaya wala man niya. Dili makaluwas ang pan. Pinagi sa pulong, di makita ang pulong kung makaluwas na, nga mugawas ra man na sa imong lawas. Ang pan gani nga giingon ni Kristo, simbolo niya, simbolo ra to. Ang pan gani gugma ka nang naa sa balaang kasulatan, mao na yung gipakaon na to, pagpaubos og pasaylo. Ay, Ang iyang lawas ba, iyang gipakaon sa to, iyang lawas ba, iyang gidunit sa to ba, nagpakamatay siya ba? Ako ang pan sa kinabuhi, di ba? tama. Nga bisag makasasala mo abonuhan ko kamo sa tulo sa 2,000 ka tuig. Na kadili sa gustong taong dautan ang patyon. Mana ang musulod kaniya maghari uban kaniya. Mapatay sa ano maghari to am sa langit. Nga pagpunta na sa laing Mesiyas nagwali pud sa kalibutan. Wala nga magpili siya. Makubos-kubosan ang katalagman. Magpili siya kay naay mahabiling buhi. Napait kay boy, kung mahabiling ka mong buhi, boy. Pero ay na po mo paghuna-huna nga, ang kikong mo, sala na po na, paabot ta. Kaya kung gikapoy mo, oh, naamang po'y langit. Kaya na pa may gamayng sala. Mo na, naamang tayo sala sa una kasi tag-ampo o mana mo. Iwan mo ka nagtuman. Di mamatay ka, uban ka niya. Na,
Mabuhi ka. Di iya pong ka mabuhi. Kaya mabot ng pila na ka 200 years, 2,000 years. Di mo ka mabuhi, anak. Di papatay sa ka. Di karon panahon naman sa tribulation. Ayaw na kamo pabilin sa inyong naandan nga pagtulunan. Napakit. Wala pa man ni sa una. Pag-abot sa Espiritu, kanin John 16, wala pa man ni nahitabo sa una. Napakit. Apa ni sa dihang dito ako ipadala ko ni abot niya sultian kamo niya sa kamotor. Mo ni gidawat na ko ni. Di ba? Kamo ana, di ba bata ang nakita na John 16? Nagbasa ko tag Biblia dre, di ba kipakita giska na tong John 16. Dito sa Mateo po, di ba? Sa usa ka sulugoon, pikas kamot. Na piniling sulugoon. Di ba? Sige ta po itabi John 16, John 16 bi. Yung tinuod mo lagi. Tama gid. Kana sila gani nagsige nagbitbit, di ba? Ang espiritu may tulo nako tanawa kita mo nako diri. Karon nagulit ko balang kasulatan. Wala. Wala na ko ingon nga kita ni sa bersikulo, kapitulo, wala na. Lukso-lukso man na. Malibog ang tao. Nai-title ang Biblia. Ako ang inyong amahan. Apa na wala man ko niyo. Ano na? Pasinungan no. Wala gisunod sundugan ninyo ni. Klaro ay namog libog-libog. Ay namog libog-libog. Buhat mog pulpito, referensya unsa diha. Wala na, sundan ninyo na. O, unsaon pagpangumbira, unsaon dila. Tama. Tama. Hait-hait no. Dili mo mahaitan. Kaya ano, ni angkon man mo. Nga dako mong sala. Pero ang ni angkon gani ani. Mawala siya sala, labi lang na sa. Mana nga, di ba na ako'y kabag din na ako'y katigis sa pangutanan ako kinsa sa San Pablo, di ba wala kabalo? Ulaw no. Gid. Gaya mo sa simbahan, unsa ang Biblia, unsa ang piyesta, unsa ang Pasko. Wa mo kasabot na. Na sa Biblia ay magbuhat-buhat og mga Special nga mga adlaw. special nga mga adlaw. Wala na sa Biblia, boy. Na bidulan. Kada adlaw importante na to. Kung maghatag ka murag Pasko pud na sa imong gitagaan. Kung nalipay ka, Pasko pud na. Kung gisakit ka, Pasko kasakit nimo. Kaisa lang siya namatay, kaisa lang siya nabanhaw, kaisa lang siya nabuhi. Anong sige-sige man natong patay, sige-sige man natong banhaw. Isa-isa naman natong tao. Para lang yung dire, kung ay anak man gud na boy, kung tawhanon man gud boy, mubo lang nga panahon. Tawhanon man na activities. Tama ka sa piska, trailing kay sa Pasko no. Trailing kay baka wala si pagkamingaw. Pero sa tuwa lagi di. Di ba kada adlaw ta nagdaghan naman ta, nindaghan man ta. Tungod kay makasabot yun ka sa balaang kasalatan. Dili diri balaod. Kamo ang magbuhat og balaod kay ganahan man mo maminaw. Pareha ka din akong ipaminaw, di ba? Nadunggan niyo na. Napakit. Ganahan mo maminaw baka makasabot. Labi na kung nahadlok mo sa Dios. Pero kung nahadlok mo sa kalibutan, dito gyud ang imong kasing-kasing. Kung asa gani ang imuhang bahan di Ato sa pangkasing-kasing. naam na sa Biblia. Nga kung dito ka nahayahay sa imong himo kang boss dito, dito gid imong kasing-kasing. Duha man ang imong agalot. Nakawali ka gayahay ka anong manhin pa man ka sa maglisod. Tama na. So, dito mo ka nabuhay, hayahay mo ka dito. Dito gid na imong kasing-kasing. Ngani ako gibiyaan ako tanan no. Dispohan na ako yung mga computers na duha ka bilyaran, duha ka videokihan, income daghan. Tagaan pagid ko nilag opportunity kwarta pagid daghang kayo. Negosyo manggod paspas kayo. Tagaan pagid ko bulawan. Mayon sila bakak na akong gisulti dili. So gibiyaan ako kay dito mo gid akong kasing-kasing busy naman ko. Wala naman ko'y panahon sa Ginoo. So gibiyaan ako, baligyan ako tanan. Total ang mga bata kung asawa, trabaho na lang na. Gibiyaan ako tungod sa mga tao. Ano? Nagbariningod siya. Kung dili na ko dawaton mo linog. Di ba 6 months ko nang ingon na ilinog, na isakit. Wala kay ko kabalo kung sa din COVID. 6 months na itong train, nang murag na itong nag-antos to dire. Naghila ko pirmi. Hindi pa gani mumutuon ako. Kay wala, murag wala pa. Kay para makubos-kubosan ko no. Ilabay na. Ang ikaw no mga nana sa Biblia ay. Silot ka kumbaga. Nana sa Biblia kung nagbasa na sila. Di ba naghilak ta dre? Nga kamo murag wala na kay wala ko makita gyud karon ni linog. Karon ni gobot, nana po yung gobot ana. Kuan ta kay parang dili ta manapnan na naagi mga biling buhi. Ano hitabo man. Maning ako nang isulti karon ang problema nimo anak. Dili nimo isulti ang kamaturan ta ato, tipon po nato dre nga pangulo-pangulo pod. Para po mahitabo sa balaang kasalatan. Tulo po sila katuig akong gisulay nga. Wala. Muna ako na karon magdala kaysa una kung masulti ko sa tinuod ani.
papatay-patay man sila, makuyapan man sila, dili man ko pasultihon nila, pungan man nila. Kung magsulti ko sa Balaang Kasulatan, di mo pa akbabon og Biblia. Nya karon kay kabo naman ta mo. Nya tingala po ko sa una, ako musultian abi na ko gula ni sa Biblia. Di ba? Madok po ko musulti wala sa karon katong hihusay naa man gyud ay. Kita nang Bisa ka ng John 16, so na ito nabasa, kanang Pedro, katong panapos yun. Di ba, magsulti ko niya, malanganin ko, maghilak gani ko Ginoo, tinuod ba niya akong gisulti, naa ba ni sa Balaang Kasulatan? Maabot ang panahon nga makikusay kanila. Di karon nagatawa ta, naaman di ay. Tanan ako gisulti, naa. Parehari ba ta? Dungan ra ba ta? Dungan ra po tag-hilak-hilak, dungan ra po tag-iing nagbuang, dungan ra po tag-itamay, dungan ra po tag-itakwil. Pero tinuod yun ta, nga apostoliko, katoliko. Kung diin ka, nagato, ay napagbalhin. Tumana lang ang sugo sa Diyos. Isa lang ang Diyos. Naas ba lang ang kasulatan? Nadia, ayaw pagpagtuon mong tawahanon o kalibutanhon nga mga balaod. Kapadis Diyos na. Tama din. Milagro na. Bot-bot ang milagro. Dire, yung milagro. Muntag ipasuro yun din nilang nakakita, no? Nga dagang kung kitambala nakakita, no? Ang problema, dili mo po sila mo success, good. Pero kung tabi, dago di kalibutan, no? Tuyok na. Mapre ka niya, anak ko kitambalan. O, kita. Pero dili yun nila pangitaon. Manang ipapatay nila kanunay si Kristo. Nabuhi dire. Mo reflect ra ko. Dili ako. Sama sa bituon, sa kabuntagon. Alam sa mga tao, makasasala. Salamat kaniya. Salamat. Ang kalinaw. Ibilang ko kaniya. Salamat sa Diyos.